panihapon sa Bisaya. Mag-endem ta sa rama sa atong kinabuhi. Ano na tayo, stonefish o gatasan, kabig puro mayo. So ato na diskarte sa iluto na. Sumanganitin na ng lamas. Sige, start. So magluto na ta. Una na to, inun-unan, naput-put. Kapit na maluto rin usa. Pati na ni. Kapit na na. So ito na kuman balik. So luto na rin usa. Next sa puta.